Mga hinigugma nga kaigsuonan sa atong Ginoo manunubos si Jesucristo, maayong hapon kanatong tanan. Pasalamatan o dayigo nato ang Dios tungod sa iyang walay katapusan nga pagmando kanato. Kita na usab iya gitipon niining balaang lugar sa pagpagsimba kaniya aron kita makapadayon sa pag-alagad kaniya pinagi sa pagsimba sa espiritu ug kamatuoran sa binisayang pinulungan diri sa UCCP Cosmopolitan Church. Malipayon nato nga giabi-abi ang atong mga kaigsuonan nga naga-attender o nakauban nato karon sa atong pagpaningbahon mismo diri sulod sa Reverend Mary Boyd Stagg Sanctuary. Ingon man usab kadtong atong mga kaigsuonan nag-attender karon online pinaagi sa atong Cosmopolitan Church Facebook page live streaming. Ato gi-abi-abi ang mga kaigsuonan nato sa pagtuo nga karon pagyud lang naging kauban nato sa atong pagsimba sa Dios diri sa Cosmopolitan Church. Una, si Igsoon Ron Mungkawal. Sorry. Gikan sa Cagayan de Oro City. Alihog Tindog, Igsoon. Okay. Welcome kayo, dong. Salamat tayo sa imong presensya. Ikaduha, first-timers gihapon karon pagyud lang. Sila Igsoon Ronel Holyo og si Igsoon Manilin Malingin gikan sa Bohol, Palihog Tindog. Okay. Malipayon ang Cosmopolitan Church Visayan Service sa pag-abi-abi kaninyo igsoon sa inyong panag-uban kanato karon sa atong hiniusang pagsimba sa Ginoo. Welcome. Ang atong pagsimba karon ato gisiaulog ang ika-11 kadomingo sa panahon sa pagsaulog sa gingharian sa Dios or Kingdom Tide Season. O siyempre sa kini ang Domingo sa balaang panihapon para sa United Church of Christ in the Philippines nga practice. Okay. Ato gipasalamatan ang Dios tuburan sa tanang panalangin tungod sa mga kaigsuonan nato naging matinud-anon gihapon sa pagmanifest sa ilang espiritualidad pinaagi sa paghatag sa mga kinahanglanon sa iglesia, partikularmente ang atong mga anindot kaayong mga bulak nga diya karon sa atong altar gikan sa atong igsuon sa Rojas family. Pagpasalamat sa Dios sa mga panalangin nga ilang nadawat sa miaging semana. O karon usab ang atong sponsor sa atong panaghiusa diha sa Social Hall inig kahuman sa atong pagsimba para sa Snacks Fellowship. Wala iba kung dili si Igsoon, sila Igsoon Maribel Kabugnason. Apan dili ni mao ang iyang birthday karon September 11, 2025 ang iyang birthday actually. Og si Igsoon Erwin Bakaltos. Ingon nga mga pasalamat nila sa pagkamaayo o panalangin sa Dios ilang nadawat sa miaging mga adlaw. Ang atong pangamuyo o pagampo nga ang makanunayong panalangin gikan sa Dios tuburan sa panalangin maanaa sa ilang kinabuhi nga matinud-anon. Kadtong gusto pang mag-sponsor para sa mga buluhan, mga kinahanglanon sa atong iglesia, palihog lamang pag-fill up diha sa form sa iyong atubangan, no? Onya iubanan ninyo o ninya sa pagdala diri sa offering basket panahon sa offertory. Nining tungora ato gihapon gidayeg gipasalamatan sang Dios sa humalatag sa kinabuhi tungod sa mga kaigsuonan natong nagsaulog sa ilang mga adlaw na tawhan niining semanaha sugod mismo karong adlaw o kagahapon pa Nobyembre 1.
ug karong adlaw Nobyembre 2 hangtod sa mosunod na Sabado Nobyembre 8 ato makita ang detalya niini diha sa pinakaulahi nga pahina sa atong Cosmopolitan Herald publication karong adlaw o karong simanaha. Ato o gaingon man usab ang mga nag-celebrar sa ilang mga anniversary wedding anniversary, no? Ato sila awitan ingon na pag-abi-abi sa birthday song onya ang wedding anniversary song. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sweeter as the years go by, sweeter as the years go by, richer, farther, deeper, Jesus' love is sweeter, sweeter as the years go by. May God's bountiful blessings maanaakan ninyo mga kaigsunan karon og sa moalabot pa. Ato gipasalamatan ang Dios sa mga matinud-anon nato mga kaigsunan nga nagsuporta padayon sa atong Feed My Flock Ministry. Ato makita ang mga pictures o mga pila ka mga pulong diha sa second to the last page sa atong Cosmopolitan Herald. Ang maong buluhaton na ginahimo sa pagpanguna sa Board of Evangelism Admission duha ka Sabado sa kada bulan, no? Diha sa mga watchers sa Philippine General Hospital ingon man sa pila ka mga street dwellers sa pila ka mga streets, no, sa Manila City. Kini usa ka buluhaton sa pagpadayag sa maayong balita sa gingharian sa Dios sa gugma og pagkaluoy sa atong Ginoo pinaagi sa pulong o buhat sa maong mga kaigsuonan nato. Og ato i-verbalize gihapon nga Pasko na. Busa ang atong Christian Women's Association Food Sale and Bazaar gasugod na sa moabot na Nobyembre 16, 23 ug 30 niining bulan, no? O atong giawhag ang tanan nga aton ni suportahan pinaagi sa mga pagampo og angayan nga buhaton para sa malilampuson nga sa ulog niining buluhaton sa Christian Women's Association Food Sale and Bazaar. Siyempre ang proceed niini maoy gamiton sa atong matagtuig nga buluhaton o misyon ang Christmas gift giving sa mga angayan makadawat sa maong mga panalangin. Okay. Para sa mga detalye pang mga pahibalo sa kalihukan sa iglesia sa Dios Cosmopolitan Church palihog basahan na lang ang atong Cosmopolitan Herald. By God's grace na nato diri sa atong October 2025 Stewardship Report tibailhan sa atong nagapadayon nga pagkapiniyalan sa Dios kanatong tanan alang sa kinabuhig ministeryo sa iyang iglesia ang Cosmopolitan Church. Nining tungora padayon natong simbahon ang Dios pinaagi sa paghimamatay nga duyugan kini sa mga awit sa pagdaig, pangunahan sa Visayan Praise and Worship Team. Akong gihangyo ang tanan sa pagtindog, mga kaigsunan. Ug atong abi-abihon ang matagusa. Kumustahon nato ang atong mga kaigsunan. Malipayon ang Kristohan, magbisan daghan alang puso. Sinagalagan, pagapadayon, kay si Jesus sa uisundo. Di kita niya biyaan, ang maluluwas na
balay Malipayon! Malipayon ang Kristohanon, bisag daghana lang puso. Atong lamanuhon ang matagusa. Magalagad, magapadayon, Kay si Jesus atong sundon. Dili kita niya biyan, manluluwas na gingon. Kitang tanan niyang pagdadon, ngadto sa balay langit. Malipayon! Malipayon Ang Kristohanon, bisag daghana lang tuson. Sa pag-alagad, magapadayon, kay si Jesus aong sundon. Dili kita niya biyan, ang manluluwas na gingon. Kitang tanan niyang pagdadon, ngadto sa balay langit mo. Kitang Tanan niyang pagdadon, ngadto sa balay langit mo. Maayong hapon mga kaigsunan. Kumusta ang anak sa Ginoo? God is good. All the time. All the time. God is good. Halal kanang tanawa daw ang inyong mga katapad, be, o obserbahe. Naabay na usab kanila. Naa ang mga feature no, na ay uban ning sexy, ning samot kagwapa, apan kaigsunan ang gugma sa Ginoo wala mausab. Amen. Amen. Kay diri sa Hebrehanon 6:13-8 nagaingon si Jesus mao ra gihapon sa kagahapon karon ug sa kahangturan. Ang atong Diyos maayo, iya kitang giatiman. Wala kita niya pasagdi sa panahon sa atong kalisdanan. Mausap man ang imong inigala, mausap man ang imong inigugma, mausap man ang imong inikanan, apan ang Diyos walay pagkausap. Busa singge! Busa singge, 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 hallelujah. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Sayaw, sayaw, sayaw isiya. Kaya tong Diyos walay pagkausap. Ang atong Diyos maayo, iya kitang giatiman. Wala kita niya pasagdi sa panahon sa atong kalisdanan. Hanaw man ang kalangitan, mga patag man ang kabukiran, mausap man ang buong kalibutan, apan ang Diyos walay pagkausap. Busa singge! Sa singge, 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 hallelujah. Sa lukso, lukso, lukso sa kalipay. Sayaw, sayaw, sayaw
Wala gyoy pagkausab ang iyang gugma, ang iyang grasya, ug ang iyang kaluoy. Naa kanunay, nagaubad ka nato. Salamat, Lord. Thank you, Lord. Ikaw ang nagbuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos na nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos na nagbuhat sa tanang may kinabuhi. Harun ka magadaig sa imong ngalan. Pagkasimbahon, pagkasimbahon ka. Diyos nga gamhanan, pagkasimbahon ka. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, pagkasimbahon ka. Pagkasimbahon ka. Yes. Ikaw ang nagbuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa tanang may kinabuhi. Harun ka magadaig sa imong ngalan. Pagkasimbahon, pagkasimbahon ka. Diyos nga gamhanan, pagkasimbahon ka. Pag-aawitan. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, pagkasimbahon ka. Pagkasimbahon. Pagkasimbahon, pagkasimbahon ka. Diyos nga tanghanan, pagkasimbahon ka. Atong pag-aawitan. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, pagkasimbahon ka. Atong balikan pagkasimbahon. Pagkasimbahon, pagkasimbahon ka. Diyos nga gamhanan, pagkasimbahon ka. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, pagkasimbahon ka. Pagkasimbahon ka. Pagkasimbahon ka. Pagkasimbahon ka. Amen. Praise the Lord. Tinuod yun, Father God nga. Takos ka namong simbahon. Pasalamaton, Father God. Pasalamatan sa among mga kinabuhi. Salamat, Ginoo, for your love and your grace, Father God. Father, walay rason. Walay rason karon Ginoo nga dili ka namo simbahon, nga dili ka namo daygon, nga dili namo itaas ang among mga kamot diha kanimo. Yes, Lord. O Diyos Amahan, tagya sa tanan, Ikaw ang nagmumna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay
pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwag. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagapayahon, walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Pagbalikon, walay rason. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Let's sing, church. Walay rason. Walay rason nga dili ka pagapayahon, walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagapayahon, walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagapayahon, walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Yes, Lord. Kanimo, Father God, kami magapasalamat mo, Father God. Nga ikaw, Father God, kanunay nakauban, Father. Salamat, Ginoo, sa imong gugma. Salamat, Ginoo, sa imong paghiya sa matagusa, Father God. Yes. Father God, fill our hearts, Father God, that our hands and our mouth will give all the praises and thanksgiving to you. Kung giyang tanan sa pagingon, Amen. Maayo ang Ginoo. Amen. Atong andamon ng atong kaugalingon aron sa pagdaig sa atong buhing Dios. Dayiga ang Ginoo, dayigon ko gayod ang Ginoo. Daigon ko siya sa tibuok kong kinabuhi,
Awitan ko ang akong Dios sa mga pagdayeg samtang buhi pa ako. Ayaw ninyo ibutang ang inyong pagsalig sa mga gamhanang tao o sa kang kinsa kay dili sila makaluwas kaninyo. Kung mamatay sila, mubalik sila sa yuta, ug nianang adlawa ang ilang mga plano matapos usab. Bulahan ang tao, kansa ang magtatabang, mao ang Dios ni Jacob. Kansa ang pagsalig, anaa sa Ginoo nga iyang Dios. Tanan. Atong awitan ng Dios, kay siya labing gamhanan. Kalibutan, awitan ta sa kasing-kasing karon, kay siya ang atong kalipay. Atong awitan ang Dios, kay siya ang maluluyon. Kahibolongan ang iyang mga binuhatan. Ang hona-hona di makatugkad niya, ang iyang pagkagamhanan. Atong awitan ang Dios, kay siya yaking kauban. Og di mo biyabisan unsang pagadangatan. Magapadayon sa tanang panahon, kay siya ang mahigugmaon. Magampo kita. Gamhanang Dios, gigikanan sa among kinabuhi. Salamat nga imong gidasig kami sa pagduol kanimo diha sa espiritu ug kamatuoran. Salamat Ginoo sa katahom niining bagong adlaw sa pagpahulay ug pagsimba. Hinluy kami sa tanang hunahuna ug pagbati nga dili makapahimuot kanimo. Dawata o Dios kining among pagsimba karon ug giyahi kami sa among pagpamalandong. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Atong kawitan ang Diyos, kay siyang pahigugmaon. Pagdaigod ug pasalamatan ta sa gihapon. Ug ipalalug ang mga tingog ta, ihalad nato kaniya. Amen. Pagsugid sa sala. Kamong tanan nga matinud-anon nga nagahinulsol sa inyong mga sala, nahigugma sa inyong mga silingan, nagtinguha sa pagpuyo sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagsunod sa mga sugo sa Dios ug sa paglakaw sa iyang balaan nga dalan. Duol kamo uban ang pagtuo ug himua ang mapaubsanong pagsugid ngadto sa gamhanang Dios, aron kamo mapasiguli ngadto kaniya, pinaagi sa atong Ginoong Hesus. Magampo kita sa hilom. Magkidabuhi ako
Jesus, mabuhat sada hamutan sa Dios. Akong itugyan kalagog tanan, ang panalangin mo ako gayon. Mga hinigog mga kaigsunan sa Ginoo, ang Diyos pinaagi kang Kristo, nagtawag ka nato pinaagi sa grasya. Kita gitawag aron mahimong instrumento sa kausaban, aron ang mga daang hanay mahanaw ug ang bag-ong langit ug yuta moabot. Kita gibag-o diha sa panagway sa atong Dios nga magbubuhat aron mahiusa kita diha sa gugma ug pag-alagad alang sa kausaban, sa katilingban ug sa tibuok kalibutan. Busa, ingon nga namatuto ug nagbag-o nga katawhan sa Dios, atong himamaton ang atong mga igsoon ug makigdugtong sa usag-usa diha sa kalinaw sa atong Ginoo. Amen. Noong manluluwas, imuana ako, kay dito sa Kalbaryo, gihalad mong tanan. Way lain nga Ginoo, sa kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko karon. Imohan na Jesus. Ingon na mga gipasaylo ng katawhan sa Dios, maanaon ta ang kalinaw ni Kristo kaninyo. Magampo kita. Magampo kita uban ang mapinabsanon ug mamingawon na kasing-kasing adto sa atong mahigugmaong Dios. Langit nun amahan, Diyos sa gugma o kaluoy. Muduol kami kanimo niining takna. Nagpasalamat kami sa gasa, sa kinabuhi o sa imong walay kinutuban nga presensya sa among kinabuhi o sa kinabuhi sa imong iglesia, ang UCCP Cosmopolitan Church, ilabi na sa bisinisayang pinulungan. Ginoo, among gipangamuyo ang among nasod, ang Pilipinas, nga padayon gisulayan sa mga natural na kalamidad. Niining bag-o lang, nakasinati kami sa mga linog, dinhi, o sa mga nagkalaing-laing mga dapit sa among nasod, o mga bagyo nga naghatag ug kusog nga ulan, baha ug kadaot ug bisan pa pagkamatay sa pila ka mga kinabuhi. Among gihangyo, Amahan Dios, nga protektahan mo ang mga tao nga anaa sa dalan sa katalagman. Hatagi og kaisog ug kaligon ang mga naapektuhan ug hatagi og kaalam ang mga opisyalis o mga rescuer sa pagtabang kanila. Hinaot ang imong presensya, maghatag kanila og kalinaw taliwala sa kahadlok. Among gitapataas kanimo ang kahimtang sa among katilingban, nga puno sa lapad nga korupsyon. Ang inhustisya o kahakog naghari sa kasing-kasing sa daghan. Ginoo, kami nagampo alang sa pagbago sa panghuna-huna o kasing-kasing. Tabangi ang among mga leader nga magkinabuhi sa pagkamatarong o magserbisyo sa katawhan sa tinuod na kasing-kasing ug pagkamatarong. Hinaot na ang kamatuoran
kaangayan o kalinaw maghari ibabaw sa kahakog o pagkadili matinuoron. Kaloy sa kaalam o paghibalo ang among mga kabatanunan nga nag-attender og mga licensure examination sa ilang mga tagsa-tagsa nga mga kurso karon og bisan pa sa moalabot na mga adlaw. Ang imong kabubuton ug katuyuan ang matuman alang sa ilang maayong kaugmaon o Dios. Panalangini ang mga trabaho panginabuhian sa imong mga anak diri man sa Pilipinas ug sa langyaw nga nasod. O Dios, ilikay sila gikan sa tanan tentasyon ug katalagman sa kinabuhi ug sila magkinabuhi diha sa imong pagkamatarong. Asa man sila dapit nga imong gipialan sa pagkinabuhi. Among gipangamuyo ang among mga masakitong mga miyembro sa simbahan. Ilabi na kadtong anaa sa ospital ug nagpaayo sa ilang mga panimalay. Ikaw ang among dakong mananambal, Ginoo. Hikaplagan unta nila ang imong gahom sa pag-ayo ug kahupayan gikan sa ilang pisikal, mental ug espiritual nga kasakit. Ihatag usab ang kalig-on sa ilang mga pamilya ug sa mga tig-atiman kanila. Ginoo, ang among simbahan, ang UCCP Cosmopolitan Church, nagatubang usab og mga hagit sa pinansya. Apan kami nagbarog sa imong saad nga imong ihatag ang tanan namong panginahanglan sumala sa imong bahandi diha kang Kristo Jesus. Tabangi kami nga mahimong matinud-anon sa among paghatag sa ikapulo og halad aron ang buhat sa imong gingharian dinhi sa yuta magapadayon. Pagbuhat diha kanamo o Dios aron among masinati ang imong panalangin nga mag-awas-awas karon og sa moalabot. Pamatia ang among mga pagampo, Dios, samtang among gitugyan kining tanan kanimo. Puno sa pagsalig sa imong dako nga gugma ug kaalam. Kini among gipangayo pinagi kang Hesukristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. O pamatia, Ginoo, among pagampo kanimo, pagadawaton mo kami, nga nangamuyo, O Jesus. Amen. Palihog sa pagtindog para sa pagbasa sa balaang kasulatan na makita sa mga Salmo 8, versikulo 3 hangtod sa 9. Inigsudong ko sa kalangitan nga imong gibuhat, sa bulan o kabituunan nga imong gipahimutang. Makapangutana ako sa akong kaugalingon. Unsa ba ang tao nga gihatagan mo man siya bili? Ug nganong imo man siyang amumahon, nga tao raman siya. Apan gibuhat mo siya nga ubos lagyutay kanimo, o gipurong-purungan mo sa himaya o kadungganan. Gihatagan mo siya gahom sa pagmando sa tanan mong binuhat. Ang tanan gayud imong gipailalom kaniya. Ang mga karnero ug ang mga baka, ang mga mananap sa kalasangan, ang kalanggaman, ang mga isda, ug ang tanang mananap sa kadagatan. O Ginoo nga among Ginoo, pagkahalangdon gayud sa imong ngalan,
sa tibuok kalibutan. Panultihon 10:7. Ang taong matarong hinumduman ingon nga panalangin, apan dali rang kalimtan ang taong dautan. Ang pulong sa atong Ginoo. Salamat Sa Dios. Pagkatahong pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi. Pagkatahong pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi.
Daghang salamat choir sa maong mensahe sa awit. Mayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Kumusta? Ngadto ba mog minteryo? Ang uban ron tuag yung minteryo nangatog. Kanya pertipong trapika sa mga duol sa simenteryo. Sa Bohol doon ay isla dito kasi nabay tagahingutanan dire. Na isla sa Bohol sa Bienonido, hingutanan Bienonido nga karon maoy ilang fiesta tungod sa tradisyon nga ang mga tao panahon sa November 2 nang gitapok tanan tua sa simenteryo. Nang gidala og mga sound system, kada pantiyon na sound system halos. No? Nga murag nahimo na hinuon ang tradisyon nga ug atog yung hunahunaon hindi na gyud mauni nga selebrasyon. Kung musuroy po karon sa mga mall, naapoy nang gi-costume, nang gidugo ng naong, na ay nang gawas ng tango, naapoy murag nagsulubog tango pero tango gyud niyang tinuod. Di atong Friday didto ko sa SM North ni Soroy, gisugat-sugat ko og kanang kuan kuno siya kanang witch. Nya na malandong ra gyud ko og kalag-kalag sa tinud-anay lang sa Pilipino nga kultura ngano magsaulog man tag mga ungo, mga abat, mga Dracula. Mao ba gud nay tinuod gyud nga mensahe aning kasaulogan o tradisyon? Magsaulog ka anang mga kuan sa mga airport na po nang daghan kayo mga maskarang makahadlok, no? Ngano man tungod kay na impluwensyahan ta sa dili atong kaugalingon nga mga practice labi na og maghisgutan ni ining maong kasaulogan. Pero kung atong lantawon All Souls Day, All Saints Day, wala man na sa Biblia, pero nahimo na natong practice. So, imbis mo sa waita, atong pamalandungan, unsa po'y mensahe ni ini para natong mga Kristohanon. No? Nga naman, kay alang kanako, kining maong at kultura, kining maong at tradisyon, nagsilbi ni nato nga usa kahigayon sa paghandom, unsa kabililhon ang kinabuhi nga gihatag sa Dios. Ngano? Kinsa nato diri nga gikan sa nagkanilaing probinsya nga dunay mga family reunion or clan reunion na isang kamot kanang na-practice ninyo inyong pamilya. Sa among pamilya naa nang reunion. Unya inighisgot og mag-reunion ta. Labi na karon nga naa ng mga group chat sa social media, layo pagani, mga usa ka tuig pagani, ay sige kay mamakasyon mi. Labi na ang mga niya sa Manila. Sa layo pa. Aktibo kayo, saba kayo imong cellphone, kay sige tingog sa group chat, nindot kay mga plano. Sa reunion puhon next year. Nagplano Mayo, inig-abot na sa Disyembre, medyo sugod nagkamingaw. Ang nideclare nga manambong sa reunion, nga magkita ay buisig kabuhi pa, hinay-hinay na og kahilom. Mayo ang reunion, inig-abot sa Marso, mga opisyalis na lang sa klan mo'y nagtingog. Pag-abot sa pizza, daghan ng rason. Unsa naman? Suri di mi kalahos. Nga naman, apiki gyud kaayo og kwarta. No, rason dayon. Common nga rason. Ikadua, suri busy kayo sa trabaho. Ikatulo, suri 5 manggod mi sa pamilya nya kung ako ray usa, ako ray maglipay-lipay samtang ang akong mga kauban, akong mga anak, akong asawa or akong bana
mahabilin dire, mag-unong na lang mi. Daghan ng rason. Pero ikumparar, kung dunay mamatay natong parente o diha sa pamilya, bisan pag-unsa nimo kabisi, bisag unsa pa nimo kaapiki og kwarta, bisag unsa pa ang imong mga rason, muuli gyud ka og mutambong sa lamay sa namatay nimong kapamilya. Nganuman, sa inyong hunahuna, nakapamalandong ba mo, ana? Ngano kaha? Unsay rason? Sa Pilipino nga practice, ang pinakarason nga gamiton, nganong mutambong yun, mangutang, kay mo kauli lang, makatambong bisan man lang og last vigil o niya lubong. Kay hadlok man kagon. Ang uban maingon, sus, bantog na rito at gahapon nga mura, jog, ang daghan ng bunhok sa kong naong sigdak. Napoy mo ingon ng uban, diha manggoy ka nang naiitom nga alibangbang ni tugpas among bongbong, pang sumangin na ng ubang mga insekto. Ikaw man di ay to. Nagpahinumdom, samot na rong adlawa. Muantos ta og kainit, pasingot or ulan adto tag sementeryo nga naman managkot kay lagi mahadlok tag pahinumduman. Pero kana nga kultura kon atong dalhon o gamiton nato ang atong pagtuo, gibuhat nato kana dili tungod kay mahadlok tag kagon, kun dili tungod kay bililhon nato ang kinabuhi sa matag tao, labi na sa mga tao nga duol sa atong kasing-kasing. Kana siguro mo'y mas acceptable. O yun pud mo ana. No. So tungod niya na atong lantaon, gamiton kining mao nga panahon sa paglantaw o pagpanugkad unsa kabililhon ang kinabuhi. Sa teksto nga atong gibasa, si Salmista David, matod pa ang Salmo 8, nasulat kini panahon nga dili pa siya hari, si David. Nasulat kini panahon nga siya usapa ka magbalantay og karnero. Karnero sa iyang amahan. Diba? Kung kinumdum mo sa istorya ni David, so nitabang siya og bantay sa mga karnero sa iyang amahan. Usa ka gabi, samtang nakigunong siya sa mga karnero, naghigda siya diha sa kasagbutan samtang nagnanaw sa iyang mga karniro. Og sa iyang paghigda didto sa kasagbutan, nilantaw siya sa kawanangan og gibutyag kining maong basahon. Samtang naglantaw siya sa kawanangan, miingon siya, pagsudong ko sa kalangitan nga imong gibuhat, sa bulan o kabituunan nga imong gipahimutang, nakapangutana ako sa akong kaugalingon. Unsa ba ang tao nga gihatagan mo bansiyag bili? Ug nganong imo man siyang amumahon nga tao raman unta siya? Apan gibuhat mo lamang siyag ubos lagyutay kanimo o gipurong-purungan mo sa himaya o gipasidunggan. Gihatagan mo siya gahom pagmando sa tanan mong binuhat, ang tanan gayod gipailalom, imong gipailalom kaniya. Ang mga karnero, mga baka, mga mananap sa kalasangan, ang kalanggaman, mga isda, og tanang mananap sa kadagatan. Ginoo o among Ginoo, pagkahalang don gayod sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Kini nga pamalandong sa iyang nakita ang kawanangan panahon ni adtong maong kagabhion, iyang napamalandungan unsa kagamhanan ang Dios og unsa usab kamahinungdanon ang kinabuhi nga gigasa sa Dios sa matag tawo. Ug tungod ni ana, kun ato nga pamalandungan ang giingon sa panultihon 17, ang taong matarong
hinumduman ingon nga panalangin, apan ang taong dautan, dali rang kalimtan. Makapamalandong taniini kung ang tao patay na. Pero kung ang tao buhi pa, unsa man kasagaran atong ipaabot, mga pagdaig bakaha. Ang atong mga mahal sa kinabuhi, ang atong mga parente, ang atong igsuon, ang atong ginikanan, o ang ato nga mga kahigalaan. Bisag unsa ninyo kasuod usahay, labi na kung wa diha ang tao, ang mga negatibo, maoy dali kaayo natong ibutiyag. Unya usahay ang tao himo nga wa diha mao pay himuon natong istoryahanan, libakon ang iyang mga kaluyahon. Pero ang tao kun mamatay, bisan pa kining tawhana badlungon, pero wa gyoy mosulti labi na inag necrological service, wa gyoy taong moingon nga kining tawhana pakno ni, wa gyud. Wion yun na natong kinanindutan niyang kinaiya. Ug maoy atong isulti, pero dili na siya kadungog physically. Pero samtang makadungog pa, unsay atong ipaabot sa atong mga mahal sa kinabuhi? Ang mga pagsaway ug mga pagpandaot. Apan balik sa pamalandong nga giingon sa panultihon. Bisag unsa pa ang imong maabot sa kinabuhi, ang mga tao nga nagsudong ug nakasinati kanimo, kung ikaw nahimong maayong tao tungod sa imong pagkinabuhi, hinumduman ka ingon nga panalangin, hilakan ka. Pero kung ang imong kinabuhi nahimong badlungon ug nahimong dautan, dali karang kalimtan. Mo bitaw nang maingon panahon sa lubong, moingon rayon, ang kamatayon mao ang katapusang pasikat sa tao. Nga naman, sa buhi pakawa agyoy magsunod-sunod nimo nga muantos paganig bakta sunod anang purlon. Wala. Pero inig kamatay nimo, sunod-sunuron ka nya, tukar-tukaran pagyug kag kanta ni Martin Nievera. Moingon dayo unsa na? Unsa nang kanta nga Martin Nievera nga kanon na ipatukar St. Peter, no? So, nya duganan na po tawag, hindi kita malilimutan. So, katapusang pasikat, pero hinumdumi, nganong bililhon ang kinabuhi sa tao. Sumala sa gipadayag sa salmista David, ang kinabuhi sa tao bililhon tungod kay gikan kini sa gamahanan nga Dios. Og ang bilin niini makapamalandong kita nga bililhon ang kinabuhi tungod kay gikan kini sa Dios nga nagbuhat kanato, og kini bililhon tungod kay ang matag usa nato gibuhat nga dunay katuyuan. Ayaw pag-ingon nga, warag yung kuha ng kalibutan na taghuwat balang, pero hinumdumi ang matag kinabuhi nga gigasa sa Dios, aduna kini katuyuan. O kaya doon na may katuyuan, kinahanglan nga ugmaron nato o gamiton kining kinabuhi nga gigasa sa Dios nga mapuslanon og makahatag og pahimuot og pasidungog sa atong magbubuhat. Usahay mawili ta kun ang mamatay bata pa. Unya okay na kung medyo dili na batanon. Na example ha, kasinatian ni nako na mastor ko dito sa Bohol. Moingon dayon, Reb, asa mo? Mag-vigil mi ni Kuan. Kinsa namatay? Si Kuan mao ni ana ngan. Ha, namatay di ay pila edad niya? 46. Huy, kasayang bata pa. Pero pagkasunod higayon, Reb, asa mo? Mag-vigil. Kinsa namatay? Sinang Kuan pila edad? 70. Okay na pod. Looy laman po din taon ng mga 70 na pataas kay okay na day hipuson. Pero hinumdumi igsuon
ang imong kinabuhi bililhon kini kay gikan kini sa Dios nga naghatag kanato niini ug iya kining gihatag nga dunay katuyuan ug tungod ni ana ang mapuslanon ug bililhon kinabuhi dili sa kamub-on ug sa katas-on niini kundili mubo man o taas ang imong kinabuhi takos pa ikaw nga handumon sa katawhan ingon nga panalangin nga gikan sa Dios. Kana ang dakong pangutana. So giunsa sa tao paghatag og bili ang iyang kinabuhi? Matod pa lain-lain nga paagi. Una, gihatagan sa tao og bili ang iyang kinabuhi pinaagi sa makugihon nga mga pagpaningkamot aron molambo ang iyang kinabuhi. Apan ang tentasyon niini nga ang tao makalimot sa Dios kung matigayon na siya sa iyang mga pagpaningkamot. Hinungdan nga ang Salmo 90 versikulo 1 ug 2 nag-ingon, Ginoo, ikaw sa kanunay mao ang among puloy-anan, sa wala mo pa buhata ang kabukiran ug sa wala pa nimo himuo ang kalibutan, Dios ka na, walay sinugdan ug walay katapusan. Apan bisan pa niini nga pagpamatuod sa balaang kasulatan nga ang kinabuhi mahimong walay pulos kung wala ang Dios. Hinungdan nga bisan sa atong kahimtang karon suduong ra og pamalandungi ra gud unsay kahimtang nato karon ingon nga nasod. Daghang mga katawhan nga naa sa grabe nga kalisdanan ug apilta niya na samtang pipila lang ang nagpahimulos sa bahandi nga gitagana unta sa Dios nga para sa tanan. Bisan pa niini daghang mga tao nga igo lamang nagsalig sa iyang kakugi ug sa iyang kakugi mao hinuon ang nagpahilayo niya gikan sa presensya sa Dios. Ug kun mahilayo gani ang tao diha sa presensya sa Dios, unsa may mahimong duol ang tao sa pagpakasala. Hinungdan nga bisan ang mga tao mo gamit og bersikulo aron lang dipinsahan sa unsa ang iyang gibuhat ug aron ipabutyag ang iyang kaugalingon diha sa publiko nga matarong ang tao ngano tungod kay duna siya bersikulo sa Biblia or kamao siyang muabli og Biblia. Hinumdumi bisan ang yawa nga nagtintal ni Hesus sumala sa Mateo 4 naggamit og bersikulo aron pagtintal sa atong Ginoo. Mga igsuon, ang tao nga adunay bililhong kinabuhi dili lamang tao taman sa padaghanay og bersikulo og pagkasayod asa ni matud-an sa Biblia kundili unsa ang kahulugan sa matagpulong o bersikulo sa Biblia gikinabuhi ba niya ingon nga Kristohanon. Ug tungod ni ana ang mga tao nga layo sa Dios nahimong duol sa pagpakasala. Ang paningkamot sa tao nahimong paningkamot para sa iyang kaugalingon. Hinungdan nga dili og wala na nagpakabana ang tao kung ang iyang pagpaningkamot nahimo bang matarong o inubanan sa mga binuang sa kinabuhi. Apan matod pa sa paniltihon 19, kapitulo 19, versikulo 3, kapitulo 20, versikulo 30, o 29, versikulo 1, ako ning gilumpong ning tulo ka mga versikulo. Og mamalandong kita unsay gisulti niini. Sa panultihon 20:30 nag-ingon, usahay kinahanglan pa kitang makatilaw og mapait nga kasinatian sa kinabuhi, una pa kita magbag-o. Di na buot-buot tanawa kung doon na mo'y Biblia. I-search bisan diha sa Google. Proverbs 20:30 Bisaya version, i-search. Mabasa na nimo. Akong balikon, usahay kinahanglan makatilaw pa kita og mapait nga kasinatian, una pa kita magbag-o sa atong kinabuhi. Daghang mga tao nga akong gikailan niini sa baskog pa kaayo
dili gani makamaong muduol sa simbahan nga naman nagsalig sa kabaskog, nagsalig sa kaabtik, nagsalig sa titulo, nagsalig sa propesyon, nagsalig sa negosyo, nagsalig sa trabaho, pero sa dihang nakatilaw og pait nga kasinatian ug labi na nagungaw sa kamatayon. Moingon dayon inigbisita sa pastor. Inig-ingon sa pastor nga mo bisita nimo. Doon nagyoy purpose ang Ginoo sa imong kinabuhi, brad og sis, nga wa pa kaniya papahulaya. Tubag po din taong pasyente na naghigda sa ospital. Mao lagi pastor. Mao na nga inigkaayo nako ako nagyon ning ihalat sa Ginoo ning akong kinabuhi. Mao pay ipahimog panaad nga tali na. Pero sa dihang nabaskog og balik, ni simba pila lang pud ka Domingo, pagkasunod buwan wa na pud. Pero gisumpayan sa panultihon 19:3. Unsay giingon? May mga tao nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingon, pinaagi sa ilang mga kabuang ug unya basulon nila ang Ginoo sa mahitabo kanila. Ang ginaingon nga mga phrases, life is what you make it. Ang imong kinabuhi karon nasinati nimo tungod sa imong choice. Ang Ginoo ni giya, pero ikaw mismo ang ni-decide sa imong kinabuhi nga gipili. Hinungdan nga ang maong panultihon nag-ingon, daghang mga tao nga nagunay pagdaot sa ilang kaugalingon tungod sa ilang mga kabuang, pero sa diha nga maalaot na ang Ginoo nay basulon. Ginoo nganong imo man kong gihatagan og ingon ani. Dasunan nato sa panultihon 29:1. Unsay giingon? Kung magpabilin kang gahig ulo, bisag kapila ka na badlunga, muabot ang higayon nga ikaw mapukan og dili ka nagayod makabangon. Walay tao nga nangandoy ni ana. Apan wala may nangandoy na muabot ka na sa kinabuhi sa tao. Kung ang tao magpabiling tiga ang iyang kasing-kasing ug dili makamaong maminaw unsa ang katuyuan, unsa ang kabubuton sa Dios sa matag usa ka kinabuhi. Hinumdumi nga kun baliwalaon nato ang Dios, layo kaayo ang tao sa panalangin. Dunay daghang mga tao nga nagtuo nga ang panalangin pulo sa kwarta, hinumdumi dunay daghang na mga minilyon ron pero way kalinaw sa kinabuhi. Dunay daghang mga tao nga dagko kay pundo sa bangko pero sa kalit lang gidasagan og kalit ang liog nga naman. Magpasakit-sakit dayon kay naapil naman sa isyo sa korupsyon. Dugang pa, usahay maibog kita sa mga tao nga daw nilambo bisan wala sila diha sa Ginoo. Abi ninyo kasinatian ni nako isip pastor kini nga statement. Nagbuhat ko ani adtong sang adlaw, giwalihan nako una akong kaugalingon. Na-recall nako akong kasinatian sa nagpastor pa ko sa UCCP Alicia, Bohol. 3 years pa ko gikan pag-graduate sa seminaryo way back 2008. Every afternoon, 2 o'clock, adto sa Kandihay outreach, natay outreach dito sa silingan nga lungsod, sa Kandihay. Unya, inigbiyahe nako padong dito, magmotor naman ang pastor, perting kusuga sa ulan, wa ko'y dang extra nga barong, wa ko kadala o green coat, na, in short, nabasa ang akong barong, nabasa ang akong media sapatos, nabasa ang akong karsones. Pero di mangyod madan ni silong ko sa waiting shed at bangpod niya sandiskulanan inig kahapon. Kabalo mo kung saan ang sandiskulanan inig kahapon? Buwangan. Perting sabaan na dito sigsingkit, City Jays. Unya, daghan pong nangabot. Four wheels. Unya, nakaingon kos Ginoo.
Ningon ko, Ginoo, lantawa kuno ang kahimtang sa imong alagad, nabasa sa ulan tungod kay nagmotor og muadto sa imong simbahan. Samtang ang mga tao nga naa padulong ni anang lugar imong gipanghatagan og 4 wheels. Pero namalandong ko ni ining gisulti. Usahay maibog kita sa mga tao nga daw nilambo bisan wala sila diha sa Ginoo. Pero unsay giingon ni Marcos 8:36, mag-unsa man nga maangkon nimo ang mga bahandi sa kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Kini nga pagpamatuod sa ebanghelyo makapahinuklog kanato nga kining tanan niya niining kalibutana. Lumalabay man. Apan kay lumalabay man kini o kini patilaw diha sa klase sa kinabuhi nga dagaya nga gisaad sa Dios. Ang kadagaya unta matilawan ug maambitan sa tanan ug dili lamang sa pipila. Busa ato karon nga pamalandungan pag-ayo. Kay kining maong mga butanga dili man di ay ang paagi sa paghatag og bilis sa kinabuhi. Ang matuod nga paghatag og bilis sa kinabuhi ang giingon sa Biblia, tahura og saligi ang Dios ingon nga magbubuhat og manluluwas sa katawhan. Tungod ni ana ang panultihon 3:5-6 nag-ingon, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing, ayaw gayod pagsalig sa imong kaalam, ug hinumdumi siya sa tanan mong pagabuhaton, ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Niini nga pagpamatuod mga igsoon. Kung ang Ginoo anaa nagagiya sa atong kinabuhi, bisan unsang pakigbisog nato sa adlaw-adlaw, nakigbisog ta sa kalisod, adunay daghang nakigbisog sa balatian, adunay daghang nakigbisog tungod sa kawadon, adunay daghang nakigbisog tungod sa pagpangita sa hustisya, adunay nakigbisog sa bisan unsa nga matang nga pakigbisog alang sa kaayuhan sa kinabuhi sa tanan. Makalahutay og makalahutay kita tungod kay kauban nato ang Dios. Hinumdumi ang kalibutan nga atong gipuy-an karon patilaw lamang kini. Og matod pa kini mao ang giila nga sukdanan og sayano pang pagkasulti kampanya sa kinabuhi sa umaabot. Hinungdan tapuson nako ang atong pamalandong sa usa ka sugilanon, sa usa ka bana nga nakabaton og 4 ka asawa. Wa ko nag-ingon nga pwede mga sawag 4. Istorya ra ni nga mamalandong kita. Tungod sa iyang kabuhong, sa iyang naabot sa kinabuhi, naka-afford siya og pagminyo, settle down sa una niyang asawa. O kinilipang ang iyang kinabuhi, unya naa na niya ang tanan, nalingla siya sa di na pangasawa, sa pagbatun og laing babae sa iyang kinabuhi, ikaduha. Ug tungod kay naa niya ang kabuhong, nakabaton sa ikatulo ug ikaupat. Pero sa panahon nga siya hapit na gitawag pagbalik sa iyang magbubuhat, niduol siya sa iyang ikaupat nga katipon nga maoy iyang recent nga katipon. Sa dihang nasakit na siya, niingon siya, "Day, kun mamatay ko, mohilak kaha ka." Ang tubag sa ikaupat nga asawa, "Dugay ragyog kong kahilakon." Meaning nangandoy na day siyang matigok na. So mo na nga niingon ang bana, unya day, samtang ni apa ko magluya muunong ka kanako. Ingon ang ikaupat nga asawa, "Di, muhilak ra ko. Di ko, kay bata pagug ko. Nga ikaw tiguwang na ka." So tungod sa iyang kay ubos iyang gibihaan ang iyang ikaupat ug nibalik siya sa ikatulo. Pag-abot sa ikatulo, naingon siya, "Day,
Kasakit na ko. Natigayon mapugas akong katigayunan. Inig kamatay na ko day unungan ka ako nimo. Ingon ng ikatulo, dili. Busy na ko sa akong negosyo. Mudunit ra kog baboy ihawon inig kamatay nimo. Tungod siyang kay ubos ni balik siya sa ikaduha nga babae. Og sa pagabot niya sa ikaduha, niingon siya day, na anak ko'y sakit, hapit ako mamatay. Muunong baka nako. Ang tubag sa ikaduhang asawa, uy dili oy, muhatod ra ko nimo inig lubong. Muhila kog apil. Promise, muhatod ko nimo. Wa siya lang choice. Balik siya sa iyang original nga asawa. Unya kay ang asawa bisan pa kunog unsa kabadlong ning bana mo dawat man kunog gihapon, ambot kahapon mo. Niingon siya, day, pasaylo ako. Karon nga nasakit ko, wa na ko dawata, o wa na ko sa ari sa akong mga gikalibin nga mga babae. Mudawat pa baka nako. O kung bisan sa katapusang ginhawa sa akong kinabuhi, muunong kapabanako. Naingon in taon ng asawa, Gidong, dayon, unungan taka. Unsay mensahe ngano ako ning gisulti? Ang upat ka mga asawa sa maong bana simbolo kini sa mga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Ang ikaupat nga asawa nga igo lang niingon nga muhilak ko inig kamatay nimo, nagrepresentar kini sa mga katawhan mga nahimo natong higala o kaila nga nahimo natong natabangan or napanalanginan sa imong kinabuhi, inig kamatay nato, igo ra nang muhilak. Unya mupo sa social media, condolences and prayer for comfort. Prayer for comfort, pero wa gyud in taon nagampo, ni chat lang o ni comment. Ang ikatulong asawa nga niingon midonate og mudonate ra kog baboy inig kamatay nimo aron dunay ihawon, nagrepresentar kini sa atong mga parinti og suod nga higala. Nga igo lamang kana mo tambong o kanang moingon nga mo tambong sa Las Vigil kay hadlok kagon mo donate og mga magamit diha sa vigil kay lisod pod kayo rog magpakamatay, lisod kayo rog magpapatay-patay taon nya watay kwarta, wa gyud poy muapong. Mao na nga ato mga parantihan mang donate. Ang ikaduhang asawa nga niingon nga muhatod sa lubong, mauni ang atong immediate family. Muhilak, muhatod ngadto sa mudungaw sa atong lubnganan. Pero ang original nga asawa, nagsimbolo sa Dios. Ang atong kinabuhi, sukad sa sinugdan, gikan kaniya og diha kaniya og pinaagi kaniya, mitipas man ta diha sa pagpalambo sa kinabuhi, umibiya taniya, pero sa panahon nga tawgon kita sa kamatayon, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang ang takos og matinud-anong mudawat og muunong nato hinungdan. Nga bisan pagkapila ta mudagkot og kandila diha sa bisan asa nga suok o sa sementeryo man o sa simbahan, ang labing mahinungdanon, giunsa nato paghatag og bili ang atong kinabuhi karon samtang buhi pa kita. Aron kung tawgon kita sa kamatayon, ang giingon sa panultihon 17, hinumduman kita, ingon nga panalangin, apan ang taong dautan, dali rang kalimtan. Inigbalik nato ngadto sa atong magbubuhat, muingon ang Dios, well done, good and faithful servant. Amen. Atong itugyan ang atong kinabuhi ug ang atong kinitaan na walay bagut-but gayud ug kinasing-kasing sa paghatag para ang Ginoo magadubli gayud sa grasya kaninyo.
Ipakita nato ang atong dakong pagpasalamat sa Dios sa tanan nga iyang gibuhat sa atong mga kinabuhi. Atong ipadayag kini pinaagi sa tinuoray ug kinasingkasing nga paghalad sa tipik sa kinabuhi. Maghatag kita nga malipayon ug managayaon alang sa buluhaton sa gingharian sa Dios. Ang himaya sa kalibutan gisugod sa iyang gugma, nagbisti sa kahaya, kangit-ngit nagatago, nangurog sa iyang tingog, pagkadako sa atong Diyos kantahon ta, ang atong Diyos pagkadako, pagkadako sa atong Diyos. Sa ang una ug katapusan, Alpha Omega Ginoo, tulong nga usa ka Dios, Amahan, Anak, Espiritu, pagkadako sa atong Diyos kantahon ta, ang atong Diyos pagkadako, pagkadako ang atong Diyos. Labaw sa tanang ngalan, angayan pasidunggan, ugawiton ko pagkadako sa atong Diyos. Labaw sa tanang ngalan, angayan pasidunggan, ugawiton ko pagkadako sa atong Diyos, pagkadako sa atong Diyos kantahon ta, ang atong Diyos pagkadako.
pagkadako sa aton Diyos manluluwas magawit ako ikaw labi dako gayon manluluwas magawit ako ikaw labi dako gayon ikaw labi dako gayon. Palihog sa pagtindog, magampo kita sa halad kitang tanan. Daghang salamat o Dios sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Among ibalik kanimo kiniingon nga mga tipik sa among kinitaan. Hinaot nga mahimong dugang panalangin kining among mga halad ug magamit kini sa padayong pagtukod sa imong gingharian dinhi sa yuta sama dito sa langit. Kini ang among pag-ampo nga may pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Ibulong
Mga hinigugma nga kaigsunan sa Ginoo, kita magasaulog karon sa sakramento sa balaang panihapon sa atong Ginoo. Kining talad sa Ginoo bukas alang sa tanang Kristohanon. Busa, dool kamo niining talad dili tungod kay gipugos kamo, kung dili tungod kay nagkinahanglan kamo. Dool kamo dili aron sa pagpaila nga matarong kamo, kung dili aron sa pagpaila nga kamo kinasing-kasing nga nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo ug nagtinguha nga mahimong tinuod niyang mga tinunan. Dool kamo dili tungod kay ligon kamo, kung dili tungod kay huyang kamo. Dili tungod kay takus kamo pagdawat sa langit nung ganti, kung dili tungod kay sa inyong kahuyang ug sala. Nagkinahanglan kamo kanunay sa panabang ug kaluoy sa Dios. Dool kamo dili aron sa pagpadayag sa inyong hunahuna, kung dili aron sa pagsudong sa presensya sa Dios ug magampo sa Espiritu Santo. Atong hinumduman mga kaigsuon ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang mga tinunan ug kanatong tanan. Ngari kamo tanan nga gipakapuyan o gibugatan kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo ug pagtuon kamo kanako, kay ako malumo ug mapaubsanon ug makakaplag kamo og kapahulayan sa inyong kalag. Magampo kita. Amahan namong langitnon, nasayod ka sa mga tinaguan sa among kasing-kasing ug nagahatag ka gahom sa mga huyang. Dawata ang tanan nga nagasingba dinhi karon. Dasiga kadtong nagdaig kanimo nga nagapamati sa tanan nimong mga maayong pulong alang sa espirituhanong kinabuhi o kalawasan. Sa among pagduol dinhi niining sagradong talad sa andumanan nga balaan, ipaduol kami pag-ayo sa among nabanhaw nga Ginoo aron nga kahatagan niya kami og bag-ong pananawon ug dugang panggahom o gamiton kami alang sa mga dagkong katuyuan sa iyang gingharian ug pagkamatarong. Amen. Mga kaigsunan, gibuhat nato kini pinasubay sa mga sugo sa atong Ginoong Hesukristo aron paghandom kaniya. Diha sa gabi sa pagbudhi kaniya, mikuha siyag pan. O kahuman niya ang pagpasalamat niini, iya gipikas-pikas og niingon, kini ang akong lawas nga igihatag kaninyo. Buhatan ninyo kini, ingon nga paghandom kanako. Ingon man usab ang kupa pagkahuman sa panihapon, sayang pagingon, kini ang kupa maoy ang saad sa pagigsaad sa akong dugo ay giula alang kaninyo ug sa tanang katawhan, alang sa kapasayloan sa sala. Sa matag inom ninyong kupa, ninyo kining kupa, alang sa paghandom kanako. Kay sa matag panahon sa inyong pagkaon nining pan, ug pag-inom nining kupa, inyong igipadayag ang pagkamatay sa atong Ginoo hangtod sa iyang pagbalik usab. Busa, ingon nga ministro sa atong Hesukristo, ako nagaingon, kuha og kaon kamo ni ining pan, ang lawas sa atong Ginoo. Inom kamo ni ining kupa, ang dugo sa atong manunubos. Igsilbi sa katawhan.
tindog og lakaw diha sa sa katarong og kalinaw ni Kristo, kay kamo mga gipasaylo ng katawhan sa Dios. Tindog og lakaw diha sa pagkamatarong og kalinaw ni Kristo, kay kamo mga gipasaylo ng katawhan sa Dios. Una ang lawas ni Kristo. Inma ang dugo sa Ginoo. Palihog tindog ang tanan, magamputas sa pagpasalamat. Nagpasalamat kami, Ginoo, kanimo tungod sa imong pagkamaluluyon og kaayo. Sa amo na dawat pinaginining balaang pakigangbitay, nagdaig kami kanimo tungod sa imong pagpasalig
nga kami mga sakop na sa iglesia ang lawas sa imong anak, among Ginoong Manunobos Jesucristo, ug pinaagi sa paglaom nga mga manununod na sa imong gingharian nga dayon. Busa, hope nga kami sa imong grasya nga walay paghubas, aron ang kinabuhi ni Jesus makita dinhi sa among kinabuhi, o ang imong gingharian mulambo pinaagi sa tanang maayong buhat nga imong giandam kanamong tanan. Amen. Luluwas ko nagmando o sabay hangyon ko. Tuwaduhan balan ako ang pagtultol na dayon. Ang langit nung pagkigdahit akong ko tan manaron. Kay hinsaran ko sa higit na matanong si Jesus. Kay hinsaran ko sa higit na matanong si Jesus. Manluluwas ko nagmando, malipay ang tanan ko. Grasya gihat ang kaniya, o kalanon sa kalan. Bisan lawas ko magluya, ang kalakog mawawon. Sa bato akong gikita, ang ilim mo nagtubod. Sa bato akong makita, ang ilim mo nagtubod. Manluluwas ko nagmando, iyang buhok mahigpit pa. Kisaan iyakan ako, puloy anan patulong. Kumuadto na sa langit, sa himaya nga dayon. O kini akong awiton, nga nagmando si Jesus. O kini akong awiton, nga nagmando si Jesus. Amen. Magampo kita. O Dios nga among amahan, labing gamhanan, nagpasalamat kami kanimo sa pagpundok kanamo isip imong katawhan, niining adlaw sa pagsimba kanimo sa Espiritu o sa kamatuoran. Salamat sa imong pulong nga nagdanag sa among dalan o naghatag kanamo og paglaom, labi na sa maghinumdom sa among mga minahal nga mitaliwan na apan nagpabilin diha sa imong walay katapusang grasya. Nasinati namon, O Dios, ang imong presensya. Gipasaylo nimo ang among mga sala o gihatagan mo kami og kalinaw, ilabi na sa imong gasa sa balaang komunyon sa among Ginoo ug Manunubos nga si Jesucristo. Karon na kami manglakaw na gikan niining balaan nga dapit, apan dili gikan sa imong presensya. Tabangi kami, O Dios, sa pagdala sa kahayag sa imong gugma o gustisya ngadto sa kalibutan. Giyahi kami sa paggamit sa among mga kinabuhi alang sa imong himaya
ug sa pag-alagad sa uban ilabi na ang mga kabus ug dinaog-daog. Ampingi kami sa among pagpauli sa tagsatag sa namong kapuloy-anan ug liguna ang among pagtuo hangtod sa among sunod nga panagpundok. Tan-awa ang mga kasing-kasing sa imong katawhan, o Diyos nagaluhod sa imong atubangan ug nagatindog. Dawat ang ilang mga personal nga mga pagpasalamat sa imong pagkamaayo nga ilang nadawat sa miaging mga adlaw sa semana. Kaluy ang ilang mga pangilyupo, ang ilang mga pangaliya, kay ikaw lamang ang among paglaom sa tanang panahon. Kining tanan among gipangayo pinagi kang Hesukristo among Ginoo ug manluluwas. Og karon mga katawhan sa Dios, ang Ginoo magapanalangin kaninyo ug magabantay kaninyo. Ang Ginoo magapadayag sa iyang kahayag diha kaninyo ug magakaluoy kaninyo. Ang Ginoo magapalingi sa iyang nawong nganha kaninyo ug magahatag kaninyo sa iyang kalinaw hangtod sa kahangturan. Amen.